mananagat nga Danawanan from Barangay Danao, headed by Barangay Captain Jose L. Arbitrario, Coordinator Rolina G. Arbitrario, Choreographer Harold K. Bulante, Dance Master Joe Aldrin C. Bulanda, Graphic Artist Jel Mar A. Furoswelo. Adlaw ka na itong tanan. Karong buwan na ato sa ulog ang kapistahan ni Senior San Agustin. Una sa tanan, mapasalamaton sa atong ngitong amahan, sa ato sa mga Senior San Agustin, sa mga kasyang nga dawat. Atong yukbo usab sa atong maabtik buutan nga Mayor, Honorable Yolanda Montero, sa ato usab nga Vice Mayor Bricio Velasco, SB members, mga kapitanes, mga barangay officials, barangay Tanod, barangay BSW, magpasalamat usab kita sa mga ginikanan, mga katawhan sa Barangay Danao, mga dancers, choreographer, ug tanan-tanang imitabang aron sa mahimong hulugan niya atong gihimong paghalad sa atong patron Senior San Agustin. Viva Senior San Agustin, viva Panglao. Nay, tay, sayo day mo ng mata? Oh, nak, ay sayo ko ng laba. Asa man day si tatay, nay? Naasa no yun, ang mugha. Tay, tay! Sama na, nak. Manangid ko ni mo kay mo adto migdagat karon. Bilang Razel, Zandy, Turkey, Marvin, kay manguha mikisda ug swaki. Wala problema, nak. Basta pag-amping mo dito sa dagat, ayaw mo kalimot sa pag-ampo ni Senior San Agustin. Aron matagaan maayong tempo sa dagat ug ilikay mo ni Senior San Agustin sa mga dili maayong pangitabo. Sige tay, nay, mo adto nako. Salamat! Salamat sa imong kayo, paghigugma sa